Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. And said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have, one life for Him so dear, one life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. What is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita magasugod sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni kadlaw, gikinahanglan nga kita magandam sa itong kaugalingon. Atong limpyuhan ang atong kalag pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag nato sa in English og rebound technique. Magpauntol kita balik ngadto sa atong pagigibitay sa Dios ug sa pagpuyo sa atong puloy-anan nga mao ang dapit nga may gahom sa Dios, ginganlan sa in English og divine dynasphere. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Once again, Father, we thank you for your faithfulness. We thank you for the grace that is beyond anything we could ever ask or think. You have provided all things well for us. You have left nothing unprovided, and furthermore, you have anticipated everything that was necessary billions of years ago. And so, Father, as we continue to fellowship with you in your word, as your mercies are renewed day by day, as you have provided this portion of manna, the written word, may God, the Holy Spirit, enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan nga tunanan nga giuluhan nato og how to be a winner in this life and in the next.
unsaon nato pagkahimo mananaog din hinining kinabuhia og sa sunod nga kinabuhi. Okay? Niadtong miaging panag-uban nato atong gisgutan nga we cannot absolutely do anything in the plan of God kung dili kita mapun-an sa Espiritu Santo. Wa gyud tay mahimo. Absolutely. One of the synonyms of the filling of the Holy Spirit is anointing. Din hinato hununga katong pagtuki niini. Romans 7:15, si Pablo nagaingon, what I am doing I cannot understand because what I will to do I cannot do. But what I don't want to do, that I do. Dili wa siya makasabot nga kadtong buot niyang buhaton dili niya mabuhat ug kadtong dili unta angay niyang buhaton mo iyang buhaton o mo iyang gibuhat mo kada ang description sa kinaiyang mga sasala nga magasamo kanato nga mga magtotoo mo ay maglawgaw sa atong espirituhanong panginabuhi. So ana ay gubat nining duha kinaiyang mga sasala versus unsa ang balaang Espiritu Santo. It's a matter of choice. Papilion kita. Kinsay buot nato nga mo kontrol sa atong kinabuhi, ang Espiritu Santo ba o ato bang kinaiyang mga sasala? Now, timana nato ingon nga mga magtotoo nga there is that first power option which is the filling of the Holy Spirit. Mao kana ang una nga power option. Kay ngano man gyud tungod kaya nga itong kasing-kasing is deceitful. Jeremiah 17:9 nag-iingon, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Now, by the way, I don't know ato na kining gihisgutan kining 7 ka mga compartments of a believer's heart. Kaya naghisgot naman kita kasing-kasing. Kung maghisgot ang Biblia kasing-kasing, dili kining kasing-kasing nga naga pitik-putok sa ato dugo, naga pa-pump sa ato dugo, dili. Ang Biblia, kung maghisgot na kining kasing-kasing, mao kini ang atong unsa, atong right lobe sa atong kalag nga naa diha ang unsa, ang pagpundos sa mga pulong sa Dios. The right lobe of the mentality of a believer. Now, there are 7 compartments of a believer's heart. Ang una nini, memory center. Ikaduha, conscience, tanlag. Ikatulo, frame of reference. Number 4, volition, kaugalingong kabubuton. Ug ang ikalima, categories of vocabulary. Ikaunom, wisdom department. Ug ang ikapito, momentum. Momentum. Okay. Ang Hebrehanon nga pulong sa heart mao ang leb, L-E-B, leb. Apan sa Griego, in Greek, it is cardia, where our English word cardiac arrest comes from. See? Or cardiology. So, cardia is the Greek word for heart. Timan-an nato kanunay. Ang tuto ka ingnon ta atbang sa spiritual skill. Ang atbang nini mao kining self-justification, self-deception ug self-absorption. Mao ni ang tulo ka arrogance skills. Ang kontra nini, ang atbang nini mao ang unsa, 3 spiritual skills. So this is a fight also between 3 spiritual skills versus 3 arrogance skills. So there are imperatives in the unique spiritual life. Unsa man ni mga imperatives? Una nini, be filled with the Holy Spirit. Kinahanglan pun-an ka sa Espiritu Santo. Ikaduha, ayaw sakita
ang Espiritu Santo. Do not grieve the Holy Spirit. Ug ang ikatulo, do not quench, ayaw, paw nga, o pag nga ang Espiritu Santo. These are the three imperatives in the spiritual life. Now, ang mga magtotoo, kitang mga magtotoo, are mandated to reside in the DD and to utilize all spiritual assets. Dili kita makagamit sa mga spiritual assets kung wala kita magapuyo sa atong puloy-anan nga maong divine dynasty. Now, mangutana ko nimo, what produces sin in you? Unsa man ang naga-produce? Well, atong isgutan una ni decision to commit sin is outside the DD. Nahigawas ka sa imong puloy-anan nga divine dynasty. So you decide to commit sin. O kana outside the divine dynasty. Now, when you decide to sin, sa dihang ikaw mo desider sa pagpakasala, that is tantamount to rejecting the enabling power of the Holy Spirit. Samara ka na nga imong salikway ang gahom, enabling power of the Holy Spirit. And so therefore, you commit sin outside the DD. So it's all a matter of volition. It's all a matter of choice. It's one's volition that you get out of the DD to commit sin. Imo ra yung kabubuton. Before one commits sin, gikinahanglan nga siya mo gawas sa divine dynasty. Then, decide to sin there, outside. Himuon na nimo pagkasala dito sa gawas. Gawas sa divine dynasty. So, the believer who sins is automatically staying in the cosmic system. Automatic man na. Paghimo gyud mo, pagbuhat gyud mo sa tuwa, diretso ka sa cosmic system. Ang cosmic system, iyan ni Satanas. But the believer can go back to the divine sphere through his volition pod. See? Makita ni mo unsa ang gahom sa atong kaugalingong kabubuton. Kita ra gyud ang giagad. Hinatag na sa Dios kanato. Gihatag na sa Dios diri kanato ang kaugalingong kabubuton. Now, Romans 7:5, this indicates that there is a conflict of control. Natural. Na ay kanang panagbigkil, panag-ilog sa pagkontrol. Now, kasagarang mga magtotoo are unstable. They're staying inside the DD for a short time. Then, go back to the CDs. Dili ba sila magdugay ba? Now, nga namang di man siya magdugay sa pagpuyo diya sa DD. Tungod kay ni hunong naman siya sa iyang intake. Ang iyang spiritual momentum na hunong. So, natural, adto siya ting kagol dito sa CD o gamay ra siya pinuyan sa divine sphere. See? The only way to solve this situation is for the believer to persistently take in Bible doctrine, spiritual momentum. Kung dili gani ka mo malahutayon, makugihon, masubayon, pagtuon sa pulong sa Diyos, then dili nimo masulbad kining maong sitwasyon. Gamay ra kag pinuy-an sa divine dynasty. O nasipyat ka sa daghang mga pribilehiyo, daghang mga spiritual assets nga imo untang magamit. Kay nahunong lagi. Now, ayaw yung kalimti nga kini atong kasing-kasing yo deceitful, malinglahon, mangingilad inunta.
See, in Jeremiah 17 verse 9, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Kardiya, anang heart diya? Kardiya. Ang atong kardiya is deceitful, mangingilad. Unsa ka totoy Hebrew word for heart? Leb. What about the Greek word? Kardiya. Now, atong timan-an ingon nga mga magtotoo nga ang atong kinabuhi ingon nga mga magtotoo needs to be dynamic. The more doctrine you have, one more stable, or the more stable you become in confronting temptations in life. Just keep Bible doctrine circulate in the stream of your consciousness. Patuyo ka lang na diha sa imong galamhan, sa imong pangisip. Now, ibaw ka unsay guardian o security guard sa atong human soul. It is our volition. A defense to sin. Kung malikon, the guardian or security guard of our human soul is our volition, our free will. A defense to sin. At sayod na ta nga spirituality and carnality are mutually exclusive. It's either or. It's a matter of volition. Ang usa ka magtotoo is either controlled by the old sin nature or by God, the Holy Spirit. Sayod na ta niya. These are basic things sa doktrina. But for every decision a believer does, balik man ni nato, aron gyud masilsil nimo nga sa matag desisyon nga himuon sa ka magtotoo, siya lamang, he is the only one answerable, responsible, and accountable. Klaro? Siya ra. Walain, dili itong iyang mga higala, dili itong iyang mga igsuon, dili itong iyang mga ginikanan. Siya mismo. Kaya kinsa may muhimog desisyon? Sila ba? Siya. So siya ra gyud manubag. So, gimanduan kita mga magtuo, do not quench the Holy Spirit. 1 Thessalonians 5:19, o do not grieve the Holy Spirit. Ayaw sa kita. Efeso 4:30. Now, both terms, grieving and quenching, describe the actions of the old sin nature to a believer. Kay a believer's soul is the battleground. Mao kini natad panggubatan. Now, there are 5 sins listed in the Bible against the Holy Spirit. 2 of them are committed by unbelievers. So when they commit this, they are blaspheming the Holy Spirit, resisting the Holy Spirit dinhi sa atong panahon sa simbahan. During the time of Christ, rejection of the Lord Jesus Christ was blasphemy against the Holy Spirit. So 2 of them are committed by unbelievers. 3 of them are committed by believers. Unsa man ni? Lying. Lying to the Holy Spirit. Sins of false motivation. Example nini, si Ananias o si Sapphira. Mao kaniyang ilang na himo, false motivation. O mao kanang lying. Ikaduha, grieving, pagsakit. Nakanadiha sa CD1. Ang usa ka magtotoo nagasakit sa Espiritu Santo sa diha nga magtotoo nahimong arrogante, nahimong mapahitason. Quenching, ang pagpalong sa Espiritu Santo, mao kanang pagpuyo sa magtotoo didto sa CD2. Iyang gipalong ang Espiritu Santo when the believer hates an antagonistic. He chooses to fight himself. He chooses to fight God and His plan. Meaning, sabot pasabot,
he refuses and rejects the Holy Spirit's light. Iya kining gisalikway. In summary, we cannot be both spiritual and at the same time carnal. Di mo na mahitabo. Again, this is a matter of choice. 1 John 2:27, as for you, the anointing or enabling power of the Holy Spirit inside the divine atmosphere, the anointing which you receive from Him, from the Lord Jesus Christ. Ang pag-summarize sa old nature versus the Holy Spirit, we cannot be both spiritual at the same time carnal. But the believer can switch from carnal to spiritual status. Again, it's a matter of choice. 1 John 2:27 again, as for you, the anointing you receive from Him remains in you, and you do not need anyone to teach you, but in His anointing teaches you about all things. Now, it is the Holy Spirit's anointing that a believer becomes spiritually mature. Meaning, he possesses spiritual power. Na nag-iya na siya, nakaangko na siya gahom sa Espiritu Santo. Atong gihisgutan naman kini, apan atong balikon, the more doctrine we have, the more we can suppress the power of the old nature. Mao ni solusyon nga dili ka maunsa nga makalahutay ka ba sa suod sa divine atmosphere ug mo function ka na sa imong pagka magtotoo, imong spiritual momentum. Kay kung mo hunong ka na ipagpalta nimo sa imong intake of Bible doctrine, then sayon ra ka birahon ngadto gawas sa divine atmosphere. So di ka magdugay dito sa divine atmosphere. Kung balikon, the more doctrine we have, the more we can suppress the power of the old sin nature. Ano pa naman nga sa dihang naluwas kita, pagdawat yun nato kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, managingan na retroactive positional truth. You are in union with the Lord Jesus Christ. Pinagi sa pagpunit kanimo sa Espiritu Santo, butang kang adto sa imong pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo. Mao kanay retroactive positional truth. Ang usa kang magtutuo needs to use the post-salvation epistemological rehabilitation to remain inside the divine atmosphere. Thus, become a winner believer. Mo mangudi nga itong gitunan din how to become a winner. How to become a victorious believer, victorious Christian. Not a victim, but a victorious. Mananaog, winner. Dinhi pa sa kalibutan nining kinabuhi. O didto na sa sunod na itong kinabuhi. Uban na sa Diyos sa eternidad. You see? You are also a winner there. Mawitarang ka ng imong mga escrow blessings in time. Kini will be parlayed dito na sa eternidad. Hindi ka magmahay. O kini ang tugon diha sa pulong sa Dios. Buot ka bang mahimong mananaog din hining kinabuhi o didto sa sunod nga kinabuhi. Na mao ni mao kini ang mga mando, mga inunta lagda, inunta protocol sa sistema paagi sa Dios. Narapunan nimo mudawat ka ba niya na o di? You see, you have your volition. It's a matter of choice. See? Now, a believer needs to use the post-salvation epistemological rehabilitation aron siya magapabilin diya sa sud sa divine atmosphere. So, he becomes a winner believer. A believer's desire to commit sin is only done inside the cosmic system, dili sa divine atmosphere. Tantamount
to rejecting the enabling power of the Holy Spirit. Sama rin siyang gisalikway, iyang gihikling. You see? The main cause why a believer sins is pride, arrogance. Maumangod na unang lista sa mga sala. Unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Si kinsa? Si Lucifer. Ituggan man siya pagka-arrogante. Namo ito unang sa nga nahimos unang binuhat sa Dios. Mao nagi pahimbang no sa Dios kanato. Bantay. Kuyaw kana kung once you become proud, arrogant, mapaytason, mao na main cause nga ang usa ka magtotoo makasala. When a believer is outside the DD, divine sphere, he begins to walk in darkness. Lakaw na sa kangit-ngit. Kaya ang pulong sa Diyos is our light. In the CDs, niya sa cosmic sphere or systems, it is dark, ngiob, ngit-ngit, dulum. When we are in the CDs, cosmic systems, we cannot see anything spiritual. And God cannot guide us. Dili siya makagiya ka na to. Sa dihang ang imong pagkarugante mulihok diha kanimo, you decide to sin, resulting in carnality, and you are quenching the Holy Spirit. 1 Thessalonians 5:19. So again, it's a matter of choice. In fact, ang atong kaugalingong kabubuton, mauligi ang atong security guard. Mao ni mag-guard. The only place to be pure, clean, free from sin is the divine sphere. Kaya kana man ang dapit nga may gahom sa Dios. Mao kini ang imong palasyo ingon nga magtotoo. Tingali mo pa'y pagkadungog di mo niyan ang divine sphere palasyo sa magtotoo. Na dinhi atong i-emphasize kini. 3 different kinds of sins committed by a believer, allowing the OSN to control a believer's life. Number 2, grieving the Holy Spirit. Number 3, quenching the Holy Spirit. Now, free from sin, inside the divine sphere, you fulfill the protocol plan of God. Mao kini ang dapit diin ang usa ka magtotoo is called a new creation, a new creature. A believer outside the DD is carnal and cannot be distinguished from an unbeliever. Tinood, maglisod ka sa pag-ila. Magtotoo ba ito siya o di? You see? He will sooner or later become a legalista. Legalism, as we know, is the opposite of grace. Legalism is part of the trends of the old nature. Now, kanunay always be guided by the principle of the plan of God. A right thing done in a wrong way is wrong. All of those. Now, there are 2 kinds of law mentioned here. Diha sa Roma 8:2. For the law of the Spirit. Number 1, the law of the Spirit of life in Christ Jesus. And number 2, the law of sin and death. The first law is what really changes a believer's life. Mao kini spiritual freedom inside the divine sphere. But you are changed for the worse when you are inside the cosmic system. Dili for good, but for worse. The law of the Spirit of life in Christ Jesus is what makes a believer a winner believer. How about you, fellow believer? Mao na yung pangutanan nimo. Gikinahanglan ng atong pagpadayon sa pag-unsa. Pagkaon sa atong kalag. Every day of our life. This is the key. And this is the open secret that God shares to us believers.
Naroon na nimo po lagi mo pahimos ka ba niya na o di? May nung danon kini sa imong kinabuhi. Aron ikaw mahimong usa ka mananaog nga magtotoo dinhi pa ining kinabuhia o didto na sa sunod natong kinabuhi uban sa himaya kalipay nga dayon wanay katapusan nga eternidad uban sa atong Ginoo. Dinhi lang una kita kutob ato kini ipadayon ugma. Og gidapit ka gihapon higala o igsuong magtotoo sa pagpadayon, pagkamalahutayon, pagkamakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kini grasya o butang lang kini sa Dios ngari ka nato ana nato mutangka ka ba niya og imo ba kanang kanon para sa unsa kalig-on sa imong kalag. Matthew 4:4 Man does not live by bread alone but by every word that proceeds from the mouth of God. Busa padayon kung ikaw buot gyud nga mahimong winner in this life and in the next. Magamputa. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamo dugang kamaturan alang sa kalig-unan sa among mga kalag ng imong mga anak. Niguna kami o Diyos sa among pagbarog sa imong kamaturan. Wala kini ikakumparar sa bisag unsang mahinong danon o bililhong butang ni kalibutana. Your word is a lamp unto my feet and a light unto our path. Mao gyud ang kini ang giya sa atong among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Dasiga kami uban ni kami sa imong pagdala kanamo sa makausap pa ugma nining among pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube through the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among maluluwas. Amen.